Kumusta mga kusgan, mga bright? Welcome sa atong channel Uncle Kusgan. For this video, ang atong i-review karon ang Jordan 1 Lost and Found. So, sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe our YouTube channel, Uncle Kusgan. So, kini guys, isa ni sa mga famous Jordan 1 collection nga bihira kayo ninyong makita ug unsa siya kanindot nani siya storyline. So kini ang pangalan niya Air Jordan 1 Lost and Found. So same ra siya sa Jordan Chicago nga katong unang gi-release ni Jordan, pero naa siya twist. So para may balaan ninyo, tanawan ninyo ang atong video, okay? So ato nang i-open. Before that, ato sang i-check ang iyang box. So mao ni siya ang iyang box. By the way, kini nga sapatos kay OEM top grade quality, UE pair kanang gitawag nila mga yunana nga sapatos. Dili ni siya orig. Kung gusto mo palit og orig, mas nindot mo palit og orig. Pero kung igo-igo ra inyong kwarta, goods lang gyapon kung kini niyo paliton. At least may experience niyo kung unsay naa sa ingon nga sapatos. So man yang box. So yung box dili parehas ang diri sila mo giyang taklob, no. So yung nanay dyan siya yung design. Kung tanaw ni mo siya guys, mura ni siya dadaan ay yung box, pero gituyo ni siya kay ang storyline na ni kini nga sapatos guys, katuning sapatos nga una gi-release para kang Michael Jordan. Nag-release sila sapatos ato nga tay 1985. Tapos kini nga sapatos na bayran na sa nakapalit, then wala na hatag siya kinawala sa budiga. Then after 10 years ba to, usa pa na recover na nadaan na siya. Tapos ingonani na ang iyahang box taklob. So gilisan na lang siya og ingonani sudlanan nga box. Mao ni nga ingonani ang iyang dagway guys. So pareha sa urig na gihapon diri na ay pangalan, tapos na nakabata nga sale. So, same din siya na ingani gihapon ng kuan ang urig palit nimo, no. Yung kita nimo diri kini siya gituyo na siya, dili siya ingon nga daan jud gi copy na ni siya unsay naong nakita sa katong time nga about sa kining sapatos nga nabilin sa Buriga. So nga paksi naman to siya, gisundog na pud sa Nike, nag-release sila yun ato na nga naong sa sapatos. So mao na ni naong niya nga ang tawag siya kay Lost and Found, kay nakit-an man. So sa way paglangay-langay ato nang ikuhaon ang atong sapatos aron makita nato kung unsay naong sa Lost and Found. Pero una pa, mao na ni siya ang iyahang resibo katong nga time 1986 day. Ginani pagkasulat. So manufactured ang Sunday Bros, ang katuang company nga deal ani. So nabayaran na siya, tapos naka-sale din, wala nakuha sa tag-iya, pinawala sa budiga. So mato yang storyline. So naipakapin nga laces white and red. Tapos iyahang tawag ning paper cover ay naon ni Jordan dia. So ingunanin din siya kung unang release sa sapatos ni Jordan, mao po nagisundugan. So ay katingala na ngana dyan na siya, nadyo na resibo po din nga nani sim sa urig. Okay, so ato nang ipakita ang atuang sapatos. So guys, mo ni ang Lost and Found. Okay, so Jordan 1 Chicago gyapon siya, una yung release, tapos ingonani na yun. Okay, so mo ni siya na tipak-tipak na diri gisundog sa Nike. Kaya ingonani naman na itong nakitaan sa kuan sa tag-iya. Kaya old stock naman, 10 years nakapin sa panagitan. Apa ni siya gisundo guys. So tipak-tipak na siya yang leader diri. Tay dulitan na tabi, kaya ba niya tawa no, top grade OEM guys, sundo gyapon tipak-tipak kunot-kunot gyapon na. Hasta na yung white tanawa. Klaro kayo mga tipak-tipak. Tanaw ni mo siya, daan na siya kita naon.
Mao ni pinakabagsik guys. Tanaw nimo siya, daan siya pero mao ni pinakaastig. So dirita sa kilid. Yellowish nang yan diri guys, yellowish. Gituyo pa ni siya pa yellowish para magmura siya na mga daan. Okay, hasta yung tang no, yellowish na food. Pagpalit ni Manny, ang pakapin dyan na yung lace is white. Ako na lang ginisan, kaya ako naman lang gisuot. Dali, pikas kilid siya yung shoes. Ayan pa yung mga bitak-bitak, oh. Klaro kaya mga bitak-bitak gyapon, no. Dali ka sa likod, no. Tingin luta. Dali sa puti. Klaro kaya mga bitak-bitak. Dari yellowish kunuhay, dari bitak-bitak po na guys. Ang lapa-lapa po na ni tanaw po daan po na siya tanaw, no, na siya. No, murag sinuot na ba? Na yang kuan. Tuyo yun na siya. Wala na yung nga kuan. Wala na yung nga munig daan. Di ka sweeto ani, dili ka kolektor og sneakers, dili ka balon say nganong ginani nignaw ani. Agi-agian ra ni nimo kay tuo ka nga adaan man nga sapatos. Pero mo ni pinakabagtik, no? Nike Air pa ang marka diri. Ang uban na ni guys, Nike Air, ang uban na ni Jordan na ba ano? Pag low cut, pero pag high cut, Nike Air din na siya good. Matingala mo nga ng Nike Air man. As pareha ra mo ng Air Jordan o kanang Nike, sister company ra na siya. Pero gi-owner na kang kuan Jordan. Kaya every time nga mo palitan niyang sapatos na share si Jordan guys. Mura na siya naghimo mang Nike, naghimo og sister company na exclusive lang for Jordan nga na siya kuan ka-benefit siya. Pareha po na naghimo karon kang Steph Curry sa Under Armour, di ba? Curry na mga pangansin sapatos, di na wala nag-agi og Under Armour. Nana gyapon na siya guys. So tanaw nimo diri ang iyang Air Jordan naka tawag ganing naka-emboss, no? Ka-emboss siya guys. Ka-emboss siya. Dili na print, direct print, ka-emboss yun na siya. Mahikap din mo na. Nga na kanindot iyang quality guys. Pikas mo lang gihapon, oh. Diri sa ilalom tanaw na to. So sa ilalom, baga kayo ni. Basta mga Jordan gani nga sapatos ana, pati jud ng lamia jud nagdiri, no? Kini lang ankle dapit. So simple lang, ilalom naka Nike. Tapos ang iyang inner sole niya kuan siya, nipis lang ni siya. Pero makita jud yung kuan diri guys. Nipis lang siya, makita jud ng mga tahi-tahi diaw. Katahi jud na siya. Jud na ingon nga pilit-pilit lang, no? Katahi jud na siya. Yan ni kanindot gyapon ng mga OEM. Pero sa ako nang giingon, kung na may budget, makapalit mo og orig mong palit. Pero di makaya sa inyong budget, good, sing gyapon kayo ni. Muna diri ang tapiti. Nabasa Nike shoes name and strip are trademark and your guarantee of quality. Ang siya diyan, no? Diri pod. Nga na kanindot guys. So tingala man ay magsuot ng nanim kay mo daanan na pa niya sapatos, lipat na mo kay mo na pinakanindot. Ang mga Air Jordan gani unsa to pinakadaan og naong mo to pinakamahal. Okay? So muna ko ang pangalan ni Air Jordan 1 Lost and Found. Okay, so kung giganahan mo sa atong content, please subscribe our channel, Uncle Kusgan. Katulang, daghang salamat sa inyong pagtanaw.